Bitaw. Ano wala ba akong katshot? Maubit ka, kabawit ako sa bati asag naong ano nito sa bato. Pati gwapa ninyo. Sa kinay nanawag. Hello, B. Magkita ta. Karon na. Ay, sige, bye-bye. Love you, ma. Asa ka, uy. Ay, sus. Kita sa misa ko ang baby ko. Kamuha ko yung mga baby ari nasa mo. Nya, mo ari niya to kung mama, mo agi niya to sigurado jud ko kung mama mangita gito na ako niya. Mangutanan ninyo kay anak akong pananghid ato kay mo ari ko ninyo. Nya nga wa ko ni ari na daghan. Ah, sige. Promise ha? Basta busulti mo mabukbukan kita mo. Lagi. Salamat. Ting bye-bye. Wow. Asa naman sa nimbata eh? Sibat-sibat na sa nimbayhana ni ba? Sa maning duha ka buok? Babay? Ay, barkada ni niya ba? Pangutan ulit ko ni. Asa ni si Chinchin, kapi bayhana, jud mangita, jud paagi para mag-abot-abot sa iyong uyab. Gatlaa, jud bata eh. May wapo. Wapo, guys. Tanin. Matang magadayon yan. Doon. Ako yawan sa ninyo. Anday, kabantay mo ni Chinchin? Ay, mo kabantay sa akong anak eh? Barkada mo sa akong anak niya, mo kabantay? Daghang na siya barkada te, dili raman kay kami. Kasi na siya sa barkada niya lain. Hinoon, basta bigat na, daghang ko barkada. Gago! Salamat Anday. Sige, ari na ka. Sige. Oh no! Grabe ni akong anak eh. Grabe gi. Sugo pa gani nako ganiha nga palawgi ang munok mga alas 5. Ya. Asa naman siya nga basig na po lagi to dito sa nagdidita po to sa ingon niya nga sa may tarima na ko nga sa una nga perti na pong naghanar pang ida dito pagkaliwata sa amahan bata aling makitaan ni ako gini paulion kay ang manok dito nakabuhi na tanan ita Nakapabor na kita ang tader. Pirmi din pati makita. Okay, napay imong inahan sus. Kung di pa lang ko maluoy ana imong inahan, duger na akong igo sa kong kumo. Kumo. Nag-abot na. Gatlaak ka ha. Nag-abot na ba ka ng uyab yung mga batasan? So man ni si mama. Okay, ma. Ayaw, ma. Ano ginagawa? Okay. Uy, anong gingana man mo akong anak? Oh. Wala man siya. Tumag na lang kausap pa. Paganggang kay mulaway. Pagingana ha kay Ewan pa sa man ni. Oo, tanaw ni mo ana. Ang anong iyong anak, di na papay ko ina. Ayo ay pagikap-ikap na po day. Ikaw po, asa man di ka ganyan man di ka gipangita. Anya na kay ako sa ning kasab-an day kay gipalawag man ako sa manok god nya. Ano mga manok dito nakabuhi na mga manok dito kay. Wala mo pangkukura day. Man ani niya. Ayo ay pagikap-ikap ako ba. Magikap-ikap man ka. Mas mawala mas. Ayo pa Si mama ni papa ni mo. Dong, ikaw nga pauli dito ha kay. Kaniyara ko mangita nimo gyud. Pinangga ko na yung anak. Ay, ka pa imom imo ng ananaw, imo tong gipak kaniya. Utusan ko na bay. Puspusan bigin ka, ikat puspusan ako noon. Mas busing lang sa imuha, okay ra. Ay, pas ko nimo kay minupos sa magay ka. Usan man tao ng panita. Oh. Hi, pas ko nimo oy. Dong pauli nga dong nga. O ba, muli na karon. Ka muli. Basta kay palawgi lang ang manok. Pakuyog ko. Kuyog na lang kaping. Ay, sige. Asa ka pakuyog ko dito. Kuyog ka ina. Dili na hama. Bisa di jud na papa nimo. Kon ko papa ba? Papa ni. Agay uya ko may lugan agay. Bay ma, ara na ka unya, gabi ra ko ulit ha.